Hello guys, maayong gabi idi ay natong tanan guys. Ay Diyos ko Lord, ang atong oras kay alas 2 sa kadlawon guys. Di mata nami kay si banana mo larga karon mo adto sa Usamis kay hatod ang iyang busa. Usamis kay dito ang flight sa iyang busa. Usamis City. Naram di akong chinilas una, sige ko pangita. Mata na puntaan ni guys. Mana kamay? Mata na puntaan ni guys kay mata man si banana kinailakaw sa iyo sa kagabi on mag-inom sa kog vitamins kinalimot man di kog inom vitamins kagabi eh. Ay, pwede pa man ron kagabi pa man ang atong oras alas 2 pa man pud. Dara tong oras pa. Ay, sa to na raw. Alas 2 pa sa kadlawon. Natulog may gabi kay mga alas 11. Mabalik ko sa sala kay magtimpla ko og kaning banana. Kape. Magtimpla ko kape ni banana. Guys. Sayo sa tukol. Ang tuko sayo kay nagparamdam. Guys. Tinta tag kape. Ang paborito ni banana guys is stick gina siya nga kape dayon. Dili na niya butangan og kaning sugar. Nga tong ibutang ani is powdered milk. Powdered milk. Dili ko siya ganan og kaning nisa kaning coffee mate kay dili kayo kuan. Dili siya kalasa sa lamin sa kuan. Kape kung katong coffee mate may maning gatas kay kasi kuan pod lasa. Nanagan na to gatas. Dayon kutsara. Tapos si banana nang hilamos na hi. Hi. Si siya guys, nag-prepare na siya. Na ako ang Rosil nagbanha. Hindi pa kayo. Oy. Unsa ka? Nara, una yang kuan basta ko magbaklay na siya guys. Na magbaklay na siya. Mura na siya tahor. Magkuha sa tag-ikuan ani ato ang tanawa mo ang soft drinks guys ato pa ni Pasko o New Year pa ni Dagan pa kayo gamay rag nakuha dili yung may hilig diri ka ng kuan soft drinks. Kaya ako nambay ako acid reflux ko pwede ana. Samot
Sa maka hubog nga ilim no, di nagig ko pwede na bawal na kay na. Dayon, dani ran siya kay natay bisita na mainom raman na. Ay na may. Ano na siya panghilamos. Wala na siya naligo kay naligo man na siya gabi eh. Tugnaw kay panahon man. Wala na siya naligo guys. Mukaan kay carbonara ga. Yung kuli ito siya mukaan carbonara guys. Itong luto na ko gabi eh. Napatay lumpia. Sama may kanon ni Muga. Ang atong bihon nga giluto gabi idagan pa oh. Dagan pa taog kuan, sudan nga nabilin. Ara, dari ta kay dili agin sa light. Napatay cake. Natong cake oh. And then ang atong lechon manok o lechon baboy. Ako na lang giusap plato. Ara. Itong lechon manok at itong lechon baboy ni. Ano nabihin sa mo ang handa kagabi kay kuan man mo gabi wedding anniversary 23 na katuig na mong uban sa kong banana. Sa 23 katuig na ay kasakit og kalipay. Namang yun na sa magtiayon di man yun na mawala. Kung ang magtiayon man gani wala ana ma di nagi kumutuo ana. Naag yun na ang kasakit og kalipay. Dara oh. Mintana na o gabi pa gani oh. Unsa ka di day? Gabi pa gani kay mintana naman kadiha oh, mo kagwak na may mong mata ungo oh. Oh, Diyos ko Lord. Rosel? What are you doing? Ha? Agay yung mata guys. What are you doing? Kiss mami be. Di magpakis guys. Ikaw, di ka pwede mo mugawa sa gabi pa. Magnuan ka di ni. Dudong gamay, ani dudong gamay. Tura kung dudong gamay ng lilis bintana. Dudong amay. Nara. Awagas. Naman na ang dudong amay na. Unya na suluday kay mo gawas po ni si Daddy ron. Si Inday mo sulod imong gawas Inday. Na unya na day. Usara unya day kay mo gawas po ni si Daddy ron. Nagsilos guys, nagsilos. Silos siya guys. Ay, butching. Ayun na si girl. Uy. Saba kay kamura kag mini. Ang akong Rosel, naglingkod na po siya guys. Ay, Rosel. Yung jacket. Ihangir man to nimo. Ay, unsa nga jacket mong gamiton di ay? Katol na lang ito. Maron pang gitaunon pa. Huwag na amang to diri oh. Ngit itong kwarto guys. Gusto niya ang maron pangitaon niya. Ay, suoton nga. Maron niya jacket pangitaunon pa man. Kare na lang itom kay naaraman diring itom oh, ha? Dara oh. Dara oh. Magdala na lang ka og kwarta daan may kay say kuan ara kay kwarta. Magdala ka kwarta. Kay para say kuan ara kay kwarta ha.
Doon ta karon. Dara. Hmm? Ako mas si Dario. Dato ay. Ang wire ni mo, malimtan na wire sa cellphone. Daragaw. Wala, ano mo magaso, inura bitaw diha po nang ibalik diri. Prepare si banana guys. Dili magawas dagwal, gabi pa. Pasigaon sana ko ni suga kay para hayag kaayo kay nag-vlog man ta. Karon pa jud ko kabalik og vlog guys ko sa 3 weeks man si kuha ka vlog or 1 month na ba. Ani bitang usay bitaw guys nga kapuyan ta mag-vlog kay tungod sa signal nga perting hinaya niya kung mag-upload ta ang signal gakamang inana ba. Pag ilang na dagol dili lagi pwede mo gawas. Ari okay hayag. Ana guys muna nga. Karon pa ko nakakuan, naka video balik. Hoy, karon pa ko naka vlog ug balik guys sa to ang YouTube kasi sa YouTube na ko ni i-upload na akong angkon karon. Nya. Niyara ko magkaon sa kong carbonara. Wa pa ko katilaw sa kong carbonara guys. Akong giluto kagabi kay nabusog ko. Parte na kong kaon sa rice kay okay wala na ko ka-feel og kagutom guys kay nimo magluto ta mas sige tilaw-tilas ng giluto. Di na ta ka-feel og gutom. Ato ma-feel kay busog na kay ta permi kay kan sitag tilaw-tilas tong giluto na limot na ko kaog bayan sa gabi kay nag-inom mi ka ng kalamunggay bitaw nga gilat-an guys kanang kalamunggay sa dahon nga gilat-an siya. Kainom na mo kagabi guys. Mo sagol kalamunggay gyud daw sa kalamunggay giapil gyud ako tuyang lawas gani kay bata pa man ang lawas sa kalamunggay. Mao tayong gikuan sus kalami sa mga pamati guys. Nanto to kauban si nakauban to si Leo para nakikauban kasi istorya ba. Yagbalik ninyo. Huwag amping ka ha. Kung makatulog ka ha. O baka nandigo. Kape na. Huwag na ang kape. Hindi rin oras lang flight di ay. Abot na po saan. Suyo ako no? Basta di lang nagikon sa una. Ay, in Jesus' name. Andiyan. Kuan dire sa to ang flight di ari kay alas 8, alas 9. Subuan mo ala kuan di ay alas 9. Mura na siya sa Cebu sa una Cebu Pagadian. Alas 5 ang flight. Maabot dire. O di dito alas 5 di ay mo alas 8 dito kay 45 minutes ba ng kuan. Cebu Pagadian. Nabilaga po di ba na niya guys, continue ra po tulog. Ano yan, wear ka na eh. Na kung pagtulog na ko ga kay nalimungawan ko pagkuan. Oh. Nami yung tulog sa kalamunggay eh. Okay, tulog ito dahil gabi.
Sabi mo, kaghubog, wala na ko ga. Maghubog. Di ka katulog karon katulugon niya drive nimo. Sa mo taga namang ugma kay may trabaho ino. Kamong gay di. Kasi gaan ako ng kilid unya kay alas 3 aw. Alas 3 ani alas 4:40 na ngit-ngita akong kilid. Dato wala problema kay naman sa diya sa kuan sa ilang kaati sa kilid. Hindi ari ang nanay ko kay sa kuan. Na. Ang gigamit man gud mga suga sa gawas guys is katong solar. Unya kay ipakusgan man ako ng solar mo na kung alas 3 ka pinawalas ka tapos kadlawon. Na. Kuan o kaning butiki o na prison matay ni siya ama ni siya ni agi. Ana sa na yo sa naikot sitot lang agi lagi ko sikot kutsitutsi o. Ang palagi ko nganong kating ito na katuwa na. Ngala ko nga. Ayo. Cuma nak dagul. Ngit kay sa pikas guys, naraba diri parking ang motor o di sa pikas di ana o. Walay tawo. Nga gipasigan na mo ang tiris. Kay para makuanan dito. Ikaw di pa ka pwede mo gawas kay ngano gabi ipaon niya pa ka mo gawas ha. Kanang hayag na ha. Gusto siya mo gawas guys, dili na ko pagawason kay na si Dudong. Isut mo gawas ko hiktan pa na ko si Dudong kay wala pa ni sila nagkuan ni Dudong guys, gawar pa ni silang duha mo nang dili pa na ko ni pagawason si Dagol kay dili kids pang kalibutan gawar pa ni. Pana akong mga dogi. Ang time na to karon is alas 2:30. Alas 2:30 oh. Atong time. Ang among oras guys kay wala ug aha ang tiyang time dito siya mo hunong. Una, gipang ilisan ako akong mga clock kay katong usa na ko ka relo nga dako kaayo. Kalas ka ay battery guys, ako ang butangag battery sa karong adlaw butangan ako battery dili mo tag sa kasimana ang battery guys pero ting kalasa mo to nga akong gilisan pero to gyapon sa kwarto dako man gud kay siya guys dili ra hot ang battery. Magdala kag kape? Basta yag abot nimo sa usamis pag uli mo diri matulog sa kadiri ha. Unya ra nimo ko ano si Leo bisag hapon pa mamatun ni Leo di igo ra man to ninyo ibutang ikuan ang sulat. Iuli pa nimo sa kenan ilang kaser. Dinaya ka mo uli dire. Dili nimo si Leo nga Leo yung hapon nilang tali matulog sa ako kadyot. Oo. Pero mo text siya, igno nimo nga tulog sa kulay. Hapon ta maadto grabe to igo ra bitaw to ninyo ikuan ng sulat. Igor man niya ihatod iyang bus dito guys yung pagkahuman niya alas sana ni siya oras sa tulog gabi alas 11 niya ni matawag alas 2 so pila ra ka oras ang iyang tulog 11 12 1 2 na tulo ra ka oras iyang tulog una nga akong giignan nga yaguman niya gatod sa usami so pauli ni diri sa pagadian iuli niya sa kainan dito sa balay sa iyang bus imuuli sa siya diri sa balay matulog sa siya. Pwede ra pud sila niyang hapon muhatod sa kuan dito sa ilang ahas dito nila ihatod sa na ilang ihatod. Ana. Nagkaon ang iyahang amahan tupod siya gaatang. Na. Siya nagkaon niyang amahan to gaatang pud siya. But na lang. Nanguhit. So guys, sirira tataman guys. Guys, salamat kayo sa inyong suporta guys. Bisan man dugay-dugay na ko wala ka vlog guys.
Pero kay balo ko nga katong mga supporters nako ana agyapon mo naga-waiting sa ko ang mga vlog. Thank you so much guys sa inyong walang sawang pag-support sa akin. At saka thank you for subscribe my YouTube channel. Pag-like, share og pag Sani, don't forget to message my vlog kung sa inyong makita o sani inyong mahibaon sa kong mga vlog ana unsa inyong makuan just message my vlog sa English basta ginagmay pa lang ta kabalo ng English. So bye everyone, amping tang tanan, I love you all, God bless.